Kimeng adlaw sa tanan, karon Sabado, Enero 8 tuig 2022, kung mag-ubad-ubad ko ninyo sa pagbasa o sa context din sa Biblia. Sa nangagin na ito nga video show diha sa ito ang channel, ito ang giablihan ang Roma Kapitulo 1, karon arita sa Roma Kapitulo 2. Apan sa di pa, palihog muna ko og subscribe sa akong channel, pag-click sa notification bell, pag-silik sa all aron imo nga ma-notify ang ato nga mga bagong video uploads. Basaw na ko din sa Cebuano nga pagkasulti. Busa ikaw, wala ikaw pangulipas o tao, bisan kinsa ikaw nga magahukom sa laing tao kaysa imong paghukom kaniya. Sa imurang kaugalingon paghukman kag silot kay ikaw nga nagahukom, nagkabuhat man usab sa imong mga butang, sa maong mga butang. Nahibalo kita nga matarong ang hukom sa Dios batok sa nagabuhat sa maong mga butang. Nagdahom ka ba o tao nga makaikyas ka sa hukom sa Dios? Ikaw nga nagahukom sa mga nagabuhat sa maong mga butang ay mo usab nga ginabuhat. O ginatamay mo ba ang kadagaya sa iyang pagkamapuanguron o pagkaminantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga ang mga mapuanguron sa Dios alang man sa pag-agda kanimo sa paghinulsol? Pantungod sa imong pagkagahi o pagkadili minulsolon sa kasing-kasing, nagatigom ikaw o kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Kay siya nagabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. Kanila nga uban sa pailob diha sa mga mayong pagbuhat, nagapangita sa himaya ug sa kadungganan ug sa pagkadili mamatay. Kanila nagahatag siya kinabuhi nga dayon. Apan aduna unya kasuko o kapungot alang sa mga malalison ug wala magsunod sa kamatuoran kung dili nagasunod hinoon sa pagkadili matarong. Aduna unya kagulanan o kasakitan alang sa matag usa ka tawo nga nagabuhat og daotan alang sa Hudiyo o na sa tanan ug unya usab alang sa Grisyanhon. Apan aduna usab unya himaya o kadungganan o kalinaw alang sa matag usa ka tawo nga nagabuhat, magabuhat o maayo alang sa Hudiyo o na sa tanan o unya usab alang sa Grisyano. Kay ang Dios walay pinalabi. Ang tanang nga nagpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan, o ang tanang nga nagpakasala na ilalom sa kasuguan, paghukman pinagi sa kasuguan. Kay dili ang nagapatalinghog sa kasuguan mo ay matarong sa atubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan mo ang pagamatarungon. Kung tuman sa kinaiya sa mga hintil nga walay kasuguan, nagabuhat sa ginbutan sa kasuguan, nan sila kasuguan na sa ilang kagalingon, bisan wala sila ay kasuguan. Sila nagpakita nga ang ginbutan sa kasuguan na isulat diha sa ilang mga kasing-kasing, ug ang ilang tanlag usab nagapamatuod niini, ug ang ilang pag nagasumpaki nga mga huna-huna, nagasumbong o tingali nagapangulipas bat kanila. Unya sa mong adlaw nga sumala sa akong maayong balita, paghukma na sa Dios ang mga tinaguan sa mga tao pinaagi kang Kristo Jesus. Apan kung ikaw nagatawag sa imong kaugalingon nga Hudiyo ug nagasalig sa kasuguan ug nagapagawal sa imong kalabutan sa Dios, ug nasayod ka sa iyang kaubuton ug nakauyon sa mga butang halangdon, kay binansay man tuod ikaw sa kasuguan. Ug kung nagatuo ka nga ikaw magtultol sa buta, sa mga buta, kahayag sa mga kangingit-ngitan, magpapanton sa mga hungog, magtudlo sa mga kabataan, kay nakabaton man tuod ikaw sa dagway sa kahibalo ug sa kamatuoran nga naa sa kasuguan. Nan karon ikaw nga nagapanudlo sa uban, dili ba usab
nimo tugluan ang imong kaugalingon? Ikaw nga nagawali batok sa pagpangawat, nagapangawat ka ba? Ikaw nga nagaingon nga ang tao kinahanglan dili manapaw, nanapaw ka ba? Ikaw nga ngilad og mga ngilaran og mga larawan, nagapangawat ka ba sulod sa ilang mga templo? Ikaw nga nagapasigarbo tungod sa kasuguan, gipakaulawan mo ba ang Dios pinaagi sa paglapas sa kasuguan? Kay sumala sa nasulat, tungod kaninyo ang ngalan sa Dios ginapasipad ang taliwala sa mga Hintil. Sa pagkatinuod, ang circumcision may kalpuslanan kung maggatuman ikaw sa kasuguan. Apan kung magalapas ikaw sa kasuguan, ang imong circumcision mahimo ng dili circumcision. Busa kung ang usa ka tawo walay circumcision magatuman sa mga lagda sa kasuguan, dili ba ang iyang pagkawalay circumcision pagaisipon nga circumcision? Sa ingon ni ana, siya nga walay circumcision sa lawas apan nagatuman sa kasuguan, siya nagahukom kanimo sa silot, kanimo nga nagabaton sa sinulat nga kasuguan ug nga may circumcision apan nagalapas sa kasuguan. Kay ang usa ka tawo dili tinuod nga Hudiyo kun ang iyang pagkahudiyo anaara sa dayag nga panagway, ug ang tinuod nga circumcision dili ang anaara sa dayag diha sa lawas. Kay ang tinuod nga Hudiyo mao kadtong tawo nga Hudiyo diha sa kinasuluran sa iyang pagkatawo, ug ang tinuod nga circumcision mao usa ka butang nga iya sa kasing-kasing espirituhanon ug dili sumala sa letra sa kasuguan. Siya magadawat sa galay nga dili gikan sa tao o dili gikan sa Dios. Mo kini mo higala ang aton gibasa nga kapitulo sa Roma kapitulo 2, no, sa libro nga sulat ni Apostol Pablo. Palihog og subscribe sa mga channel ug salamat sa imong pagpaminaw ug pagbasa sa ato a kauban ni nga kuha nga padayagan. Daghang salamat. Kita sa mga pag-antos upaga gulo sa ka.